Kaluwasan sa katawhan sa nagsingabot nga bagyong Samuel ang usa sa sentro sa pangaliya sa gipahigayong foot procession sa imahin sa mahal nga Birhen sa Regla niining bispira sa kapistahan sa Lapu-Lapu City. Samtang mga deboto palayong midagsa sa simbahan aron pagtuman sa ilang panaad sa Birhen sa Regla ug usa kanila ang 12 anyos nga si Reg. Busa at kining sayran. Gaabot-abot na mga tao nga mutuman sa ilang mga panaan sa Birhen sa Regla. Naata karon diri sulod sa hagkanan no, sa imahin sa mahal nga Birhen sa Regla. Kung ato makita mo ni siya ang imahin. Mo sad ni siya ang imahin nga gamiton sa prosesyon. Kini mga deboto karon diri dunay tagsa-tagsa ka mga pangalyo po no, ang ilahang gipangayo pod. Ang linya gikan didto padung pa gikan pa gyud dito hantod na diri. So inani ang kinatibuk ang sitwasyon so kadpasa ni aging mga adlaw hangtod karon bisperas ug ugma mismo sa kapistahan sa mahal nga Birhen sa Regla. Ang pamilyang Tanio gikan sa Leyte lakip sa may halok sa imahin sa mahal nga Birhen. Ila kining gibuhat isip pagtuman sa ilang saad pasalamat nga gitugahan sila og anak babae. Siya ang 12 anyos nga si Regla Tanio kansa pangalan gisunod sa patrona. Ang kabaskog silang panglawas mao'y ilang pangaliya. Tagaan o taas nga kinabuhi. Naami panaad dari akong anak. Sa may naitabo sa anak. Wa man sir, ka nang wa man ka nang dugay mi naka anak ba niya. Na wa ko ka kuan pila duha ka buwan na. Ning ari mi. Bangay siya nako unta na dili ko ama dayon ang akong pag mabdos dihatag. Isip atong pagpakita sa atong debosyon sa atong inahan Birhen Maria. Samtang gipadayag ni Father Corpus nga dili makapiog ang daotang panahon sa milagro sa inahan sa Dios. Busa, malaumon siya nga ilikay sa kadaot ang katawhan ining nagsingabot nga bagyo. Bisan pa kaniadto nga dunay mga tropical depression, adunay panghulga sa bagyo, pero basta magprosesyon na gayod, hayag yod ang langit. Usa sa dakong kalihukan mao ang prosesyon nga gidagsaan sa mga deboto. Awhag sa pari nga ipatigbabaw ang kabalaan sa okasyon ug likayan ang pag-selfie-selfie. Ugma ato sa pangilin gikatakdang mo selebrar sa Misa Pontifical si Archbishop Jose Palma. Akong Panginoon nga isip kayo pagtahod nato no sa solemne nga prosesyon likayan nato ang maong pag-selfie o sa mandiha gayod nga makatawag nato nga makatawag pansin pa sa Tagalog.